sa Biblia nga gikahisgutan. Si Jesus naghatag og mga ilhanan, niining duruha ka mga dalan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisud subayon. Si Jesus kanato nagpahinumdom nga siya lamang ang kanunay sundon. Bisan masigpit ang dalan nga pagalaktan, iyagayud kitang pagagiyahan. Hanapan o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisud subayon. Igsoon kung ikaw dunay pagduha-duha, ayaw kalimot pagampukan niya. Ni Jesus dili kita niya pasagdan, ug maangkon na to ang kadaugan. Halapat o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisud subayon. Halapan o kapsayng pagalaktan, ang dalan paingon sa kalaglagan, ug ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, mao'y dalan malisud subayon. Mao'y dalan nga atong pilion. Sa panahon na wadaan ako sa paglao, naghunahunang way Diyos nagtagad. Apan siya mihonghong, ako di malimot. Tilantaw ganing jutay nga sabon. Ang jutay nga mga sabot, ang jutay nga mga sabot, bisan sa jutay nga sabot, ang Diyos dili malimot. Bisan kanunay gitumbang sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa kanato. Ako karon naghangyo sa atong manluluwas, sa pagluwas daghang mga kalag. Bisan daw ay tubag niya, apan siya nag-uban, nasayod siya sa mga handungtan. Ang jutay nga mga sabot, ang jutay nga mga sabot, bisan sa jutay nga sagbot, ang Diyos dili malimot. Bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan
sagbot bisan sa truth ay nga sagbot ang Diyos dili malimot bisan kanunay gitumbang sa daplin sa mga dalan apan iyang gipatubo daon sa panato ang Diyos ay